Di usab magpaawahi si Roy Anthony Lumutan para sa Mayong Balita sa Negros Oriental. Gisiguro sa kagamahan ng probinsyal sa Negros Oriental na matag mag-uuma aduna gyoy makuhang insaktong suporta gikan sa gobyerno. Matod pa ni Provincial Agriculturist Wilmancita Pelogo, adunay mga lakang ang Provincial Agriculturist Office na pakahimuon aron mapamaba ang gastos sa mga mag-uuma ug mapahingusgan ang pagpananom ug pagkaon sa probinsya. Apil sa mga gihimo karon sa PAO ang koordinasyon sa PhilRice, DA ug local seed growers alang sa pagpanghatag og quality rice and corn seeds sa mga mag-uuma para di sila maulahi sa planting season. Ang matag mag-uuma sa humay ug mais makadawat sab og 2 ka fertilizer bags per hectare gikan sa PAO. Naasab sila'y suportang ihatag bahin sa farm mechanization. Other farm equipments kanang pagtiling na, and even after the reaping kanang pag-harvest po, tabangan gyud ang mga farmers nato nga ma-reduce ang ilang production cost para at the end of their cropping nasa sila makita nga maayong resulta sa ilang panguma. Adunay gipalit na 45 ka traktor ang kagamahanan sa probinsya ug mopalit pa sila og 6 ka mini dump truck para sa pagtransport sa mga produkto sa kabukiran padulong sa merkado. Kung i-translate sa kwarta ang kaning mga ayuda, mogawas na ang matag mag-uuma, adunay 34,000 pesos na ayudang makuha gikan sa pagpananom, pang-abono hangtod sa pag-harvest sa ilahang produkto. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Roy Anthony Lamotan.